Ginoo maayo gayon ang pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo. Ang pagkawit o pasalamat sa imong ngalan o labing halangdon. Pagsangyaw sa imong kaluoy sa kadlawon ug sa imong kamatinud-anon sa tibuok nga gabi. Ginoo maayo gayon ang pagpasalamat kanimo. Ang matarong nga tawo mulambo ingog palmera, ingog sidro sa Libanon motubo siya. Sila nga gitanong diha sa balay sa Ginoo, mulambo diha sa kahawanan sa atong Dios. Ginoo maayo gayon ang pagpasalamat kanimo. Mamunga sila bisan diha sa katigulamon, makuskanon o magligon sila, nagapadayagon sa katarong ang Ginoo. Ang akong bato niya kaniya walay kasaypanan,